Tapod ka na? Ganyan lang yan. Ayos lang. Nagalit na baga si ano. Ari nakabangga. Nahulog sa gutter. Alat, ambulansya na abunan ta. Boss, o gadigding aksidente sa kampo, ayugan. Digdi sa may elementary. Motor. Nahulog sa gutter. Day, ano ni? Grabe ning saro, grabe ang tama. Day kaya mag ano. Duwang ubahan. Oo. Talat lang po, nag-abot na kayo ambulansya. Dahil mo lang pagpaturugon. Sinali ka mo? Digdi ka mo, digdi. Panaga ka mo. Iya. Digdi nahulog sa gutter garo. Iyo. Sige na. Okay na po. Talato na lang. Ano lang yan nabigla na. Kaya ni nanay magbuhat. Day. Pagkaya. Kaya po, kaya. Sige pa to kawan na lugod digdi. Alalayan mo na lang, halat-halato na lang po nito. Okay naman. Yan mga lods, isang aksidente na naman.